Salamat nga malipayon, pasalamat sa kahitasan, pasalamat siya nagtatag ng Yeshua, bugtong anak. Unang Tesalonica 5:18. Magpasalamat sa tanan kay mao kini ang kaubuton sa amahan kaninyo diha kang Yeshua. Mga higala, angayan kitang magpasalamat sa langit ng amahan sa iyang gihimo alang kanato. Nagihatag niya ang kalig-on sa maluyahon, kaayuhan sa masakiton, kabuhong alang sa mga kabus, ug hustisya alang sa mga linutigan. Pinaagi sa iyang bugtong anak na si Yeshua ang Misaya. Maong ikaw kung maluyahon o masakiton, pwede nga moingon,